nakabaga, kailangan nila ko, kung pinahakan sa Ginoo, nakabaga kanila ko, panalapit ko nila. So, ngayon nila naman, mahilig pinakakambal mo panamit na ako, kailangan nila ko muna. Dapat para na makakapit ang nakakapit ko muna. Yun, kung kalpapon, baga, himog nila ko ang nakal pinaguli. Yun, dahil ko kami kumutalo, kung sabago ka namin, baka na yung mga kapag ko, kailangan nila. Sa makausap maigsoon, may buntag sa tanan. Amen. Andam na ba nga itong mga unaw kasi kaso maigsoon sa pagkain sa pagbuhay na Diyos? Kung andam na, plakpakan na ito ang Ginoo. Let's go. Dili pagkamal ko sa ato ang pagdaig sa pagbuhay na Diyos. Ganyan pang maigsoon. Tundog ta. Manampol ka sa mga Diyos. Mga nagtabang sa ato ang buhay na Diyos maigsoon. Kung wala siya, wala dito tayo mahimo maigsoon. Dahil sa pagkakas ng babalingon, dalay ko na ng Diyos sa walay katapusan. Lord, salamat po God, yung lain ako na Domingo, Diyos, na kami nagkatapos. Lord, nagkalim mo sa Diyos. Lord, kami sa pagdaig sa inyo. Lord, tabangin kami pinagi sa imong balangis Espiritu. Mamuhat kang balangis Espiritu sa among pinagin. Lord, ikaw lamang ang masinto sa among nauna. Kasing karong pabuntagin mo. Sa among ikaw ang maymaya, makasidunggan sa among pinagin. Di mo ang Ginoo Diyos, matagpaw kami sa pagdaig, ya kami mo, sa pagpaminaw sa minsay. Lord, na dili masayang ang pag-anod ni Ginoo. Lord God, madala namo Lord, ang kalipay, kalinaw, pagbawang, paglaog, anaakan ni Diyos. Ikaw ra yung Ginoo na among saligan sa kanang panahon. Salamat Lord sa iyong presensya, O God, na mamuwat karong adlaw. Tabangin kami Ginoo. Kinta Lord, among salig kami ng grupo. Ibalik na mo kanang bungog Lord, pagdaig, mga pasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Inon. Amen. Palakpakan mo Ginoo. Yes Lord. Mga igsoon, tumuti ko niyo sa pagbasa diya sa Hebreo Hanon, Kapitulo 13, versikulo 5. Nagaimong ni mga igsoon, bantay ang inyong kinabuhi, mamalikay sa pagkamay gugmaon sa salapi. O himuha nga matagbaw kami sa inyong mga naangkon karon. Kaya siya gayod mao ang nag-ingon, dili ko gayod, ikaw pasagdan uya. Busa makaingon kita nga masaligon, ang Ginoo mao ang akong magtatabang, dili ako mahadlok unsa may mahimo sa tao kanako. Mga igsoon, mo na nga dili ta pasagdan sa Ginoo mga igsoon, kanunay ta nagipangga mga igsoon, dili kita pasagdan. Nga mo na nga dili kita angay mabalaka, dili kita angay mahadlok kay ang Ginoo. Ang Ginoo mga igsoon kanunay nag-atiman kanato, nagpangga kanato. Mo na karon mga igsoon ato siyang awitan, gipangga mo ako. Yes, Lord. Gipangga mo ako. Yes, O God. Maput sa tulong mo. Bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako. Oh Diyos, daigod ko ikaw. Gipangga mo ako, Ginoo. Gipangga mo ako. Yes, O God. Maput sa tulong mo. Bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako. Oh
confirmation, ipagama ko. Ibangga ko ako. Matulog sa tulong. Yes, Lord. Isan sa kapakyasan. Ipasaylo mo ako. Oh, Diyos. Dayon ko ikaw. Mga timbauro, alagaran ko ikaw. Yes, oh God. Kabitan asa pa, kalaboy bakyaw ko. Labihan grasya mo, na ikaatag ka na ako. Timbagunon, alagaran ko ikaw. Pagkatimbawon, pagkatimbawon, alagaran ko ikaw. Yes, Lord. Kapitan asa pa, ngayon mo'y bayaw ko. Labihan ng ganda mo, nga di kahatag ka na ako. Pagkasimba mo nun, alagaran ko ikaw. Pagkasimba mo nun, alagaran ko ikaw. Pagkasimba mo nun, alagaran ko ikaw. Yes, Lord. Pagkasimbahan ka na mo, Ginoo, alagaran ko ikaw, Ginoo. Tungod sa imong pagpangga ka na mo, O Diyos. Pagkasiman ka na mo, O Diyos, sa among pagkinabuhi, Ginoo. Nining kaributan na. O Lord, salamat, O Diyos, sa imong pagkamaayo. Don't stop, just look up.